Pamultahon og 5% matag adlaw sa total contract price sa proyekto ang ipahamtang sa Cebu City LGU ngadto sa mga kontraktor nga mapakyas paguman sa proyekto sa gitakdang panahon. Alan unsay nagtukmod sa Cebu City LGU nga pamultahon ang langayan ng mga kontraktor. Ses daw na upos na pailob ni Cebu City Mayor Nestor Archival sa mga kontraktor nga dili mohaman on time sa ilahang mga proyekto, hinungdan nga pahamtangan kini og penalty sa gayon nga malapas sa timetable ang ilahang paghuman sa project. Gipatawag ni Mayor Nestor Archival ang tanang mga kontraktor nga adunay proyekto sulod sa Dakbayan Sugbo uban ang mga opisyal sa Department of Public Works and Highways kon DPWH Cebu City Engineering Office. Wa kapugi sa mayor ang iyang kadismaya sa kalangan sa ubang mga kontraktor sa pagtrabaho sa mga proyekto nga naabtan nagsiyam-siyam nga wa masunod ang target date of completion. Akong hangyo, siguro nga the moment nga naamoy project, adto mo sa TIC, Technical Infrastructure Committee, aron makakuha mo og permits and whatever requirement kinahanglan inyon ginang i-comply. Aron mapugos sa paghuman ng mga kontraktor sa mga proyekto sa Dakbayan Sugbo, pahimuon sila og commitment nga humanon on time ang project. Kung mapakyas, pahamtangan og penalty nga 5% sa contract price matag adlaw ang mga kontraktor. Ipaagi kini sa undertaking diin ang mga kontraktor mismo ang mulagda og mosumiter nini ngadto sa LGU. Apil sa ipangayo sa LGU ang pagbutang og project information. Kada kilometro adunay 5 ka mga CCT o trained traffic enforcers nga mo manage og doon na usay tiglimpyo. 5% sa 100,000 which is 5,000 maunay penalty kada adlaw. Apil sa nasita sa mayor ang proyekto batok sa baha sa barangay Tisa ug ang uban pang mga road repairs ug road construction. Samtang mibahad si Archival nga i-blacklist ang mga kontraktor nga dili mo kooperate sa programa sa syudad. Apil na ang dili pagtambong sa tigom nga ipatawag. Ato na silang i-blacklist sa city government. Hindi sila cooperative. Gawa sa itong pagkansila, di sila patagaan mo permit. That's one thing also. Suportado sa DPWH ang lakang sa Cebu City LGU aron mapapaspas ang pagtrabaho sa mga proyekto. Pabor po kasi di namin hawak din talaga yung galaw ng kontraktor. Pero may mga legalities tayo na kailangan tingnan doon. Ses gisawayan nato og kuhang habig usab sa mga kontraktor nga mitambong sa tigom kaganina apan nagdumili sila sa pagluwat og pamahayag apan ato nasayran usab nga willing ra sila nga mo comply sa gipangayo karon sa Cebu City LGU. Ses. Daghang salamat Alan Domingo.